Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Naghilusin ako. Pero anong ko? Wala ako malipay. Anong nairita mo hinoon ko? Muanha ko ha. Huwat ako. Oh, ha? Mulakaw ko. Di ko muwat niya. Lulong! Si Father? Oh my God. Kagwapo ni Father. Tama. Nung sum ko. Mas kikilig ba ko ni Father kanilida? Niyabak. Nabayot ko. Be, nagpaon ako ang kong kaugalingon, be. Aray. Tama. Niyabag. Nabayot man ko sa akong imagination. Ano gid ka sa? Ay, wa mo gid kay ayo mo imagine ay. Hay. Tiwasan ni haros ang kamunggay, Ping. Kinilabad akong oo. Ha? Uy, hala. Ano nilabad magka naging no? Ato sa ospital na. Ay ako raning ipahuway, uy. Saon, ako mangguning giihap ang dahon sa kamunggay nga akong naharos. Nilabad man akong oo, uy. Uy, ngalungi mo man itaw ng ihap. Ay kinilaging naburyong nataping nga wa tay lakaw-lakaw. Pahuway lang una dito. Sige, Ping. Kalingawisan niya nag-ihapin. Maunan ni Ron. Ay, tawag sa milagro rin. Naburyong ng utok. Si Angela ka, no? Naburyong magani among utok nga ni amis probinsya. May lagwirta pa may kalakaw-lakawan. Unsa na ka itong tuwa sa syudad nga. Igo rin itong ni Hulma ang mga bahay sa yuta nga gitukuran. May gamay lagwirta mo sa to sila. Pero gamay ra sa Ginoon kaayo. Dili parehas din Nya, may mga hayupan pag yun may mga tanaman. Ay, lang kumagunahon na niya ay. Tingalig unsa na say akong mahinumduman. Iphon na sa nina akong mga dahon sa kamunggay. Kumusta naman mo, ha? Ay, nakasabot yun ko sa inyong gibati. Wala yun may kalainan ninyo. Nga gitangkal niya pakanon. Ang bintaha lang namo kay lapad-lapad nga mo kalakaw-lakawan. Samtang ka mo, gagamay ra gyud taon. Di mo maka-social distancing. Kuya Piping. Kuya. Yabag na. Isulti naman yung kababoy. Mura birig tingog ni Lulong. Inoon, mura mo siya na silag naong. Nainasundin mo, kuya eh. Nisulti yun. Nagkuya pa na ako. Kuya! Ay, sorry kuya. Sorry. Ikaw mo lang. Ikaw mo lang kanahana ka. Abi na ako nalisuan na kung may pangisip lulunga ka. Sorry kuya. Tago mong gulit ko sa tangkal sa baboy. Ano niya ka? Sibog gamay kay wala ta maka social distancing. Sibog. Okay na. Okay na kuya. Okay na. Sabay mong tuyo, ngano niya ka? Gimingaw na bitaw ko nimo kuya. Makahilang mo sa tagbarko ni mo dong? Ayaw kuya oy. Makatabang pa kang mga doktor ni mo ana. Naglisod man gani sila atong nasudlan og 5 pesos ang imong ilong. Ug katong naglisod ka ginawa ug di na ka makakita. Ay natong hisguti ha. Mao lagi kuya. Kung muhila pa yung kagbarko, unsa na lang, ha? Klaro bitaw Lulong ba? Unsay imong tuyo? Di ra ba ta pwede mag-istorya dugay?
Bawal na, makitaan ganit na ron, matano na ron, nawa, dakpan kita ni. Gimingaw na yung bitaw ko nimo kuya. Ano na? Okay, nagkita naman ta. Wato na ko. Okay. Bye-bye kuya. Oh, Ampeng kuya. tinuod yun ito. Nian nila siya kagimingaw na nako. Kailakon sa kuda. Lulong. Amping sablong. Lulong. Lulong. Pinglong. Lumpik. Ay, Unsa to ha? Unsa to imong drama? Ngano ka? O nganong ni anhi tong lulunga to? Unsa man, imo tong gipaanhi, ha? Di ba giingnan naman tika nga dili na makig-connect atong lulunga to? Ha? Ha? Unsa? Uyab gid mo ato? Ha? sabay uyab mo, oy. Ngano ka diya? Ibalik naman sa kong kaanagod. Ang angbe! Nganong ni anhi man gyud to siya? Nga community quarantine pa man. Nganong nakalusot man tong anhi? Og unsa may iyang tuyo ni mo haping? Og nganong naghilak-hilak man ka dihang milakaw na siya? Unsa man dibot ipasabot ini ha? Unsa? Paminaw sa gring. Unsa pa may ako paminahon, Ping? Nakakita na kus nahitabo. Nakakita kus duha na ko ka mga mata kay duha ra man gyud akong mata. Wa na kay angay pang isulti, kay nakakita ko mismo, Ping. Ug nakadungog ko si mong paghilak-hilak, maong wa na ko'y angay pang paminaon nimo. Kung di ka maminaw nako, unsaon man nimo pagkasabot? O kung di ka maminaw nako, unsaon man ako pagtubag ang imong mga pangutana? Di ay no. Mauna. Sige, Ping, sulti, Ping. Sulti na kay maminaw ko. Unsa man na, Ping. TikTok? Oh, mo na gikalingawan ron sa mga tao sa internet. Suway lang sa tanak, gring. Para ba doon na sa tay lingaw ba? Ay na, wa na tay angay, anak, Ping, oy. Dili na lang ta mag-apil-apil, anak. Eh, suway lang gutagod. Basta kay di ko, anak, Ping. May pagmananom kong kamote, Ping. Ana na magutay tanom nga kamuti. Basta kay mangita taglaing lingaw, uy. Nala, dili ko mga ambisyon na ng TikTok. Magulaguna na lang tanga rin. Ikaw lang. Kita lang gunduhagod kay laay sa kayo ka kurang usa wa ko'y kastorya. Naapa ko'y buhaton. Usa may mo buhaton? Mag-TikTok. Wait, klaro ni milagro mo. Di ko na may mag-TikTok kay wa na mi angay. Unyan, nag-TikTok na siya iyara. Hay! Dida, oh. Uy, sama ni? Text. Sa may nag-text na ko. Oh, uy, numero raman ni. Kinsa man ni? Ako lang basahon, be. Hi, naa kay secret nga akong nahibawan. Oh, kinsa man ni? Tawagan lang ako, be. Tuwa bitaw sa suod si Milagre nag-TikTok. Uy, sige ra magbagting. The number you dialed is what magpakabana. The number you dialed is what magpakabana. Dayalo na ko sa dayan og balik, be. Tubaga na, tubaga. Tubaga na ba? Tubaga! The number you dialed is what magpakabana lagi. The number you dialed is what magpakabana lagi. Kalain man. Usa mo din ni text. Di ka nis lulong kabuangan lang ko. Ha? Wa mo ko'y laing number kuya. Maura mo gini akong gigamit-gamit. Mo ba? Sige na lang. Nakadisturbo nung kunin mo da. Okay ra kuya eh. Nakalingaw ram sa kog tina sa balhibo sa mong iring kuya. Bagura gid ko na human pagtawag nimo. Puti man ning balhibo sa mong iring, karon green na. Ngano di kuya?
Unsa day gitext na mo? Sige na lang. Sige, bye-bye. Hello kuya. Hello ko. Ay, murag nahasol si Kuya Piping da. Kinsa day ka ang ni-text niya? Ug unsa kahay gi-text? Wa man ko mo text ni mo, kuya. O wa sa ko laing number, gawas ini akong gigamit. Mao ba, Dalida? Sige, pasensya na ha. Nakadisturbo na nun ko nimo da. Okay ra, kuya, oy. O, sa text ni mo, kuya. Sige na lang, day. Salamat na lang, day. Sige, bye. Ay, kinsa juga day ni text na ako sa? Kinsam ka ni? Di mangyug ko mahimutang eh. Kinsa maning ni text na ako? Unsa may ang ipasabot nga nahibaw siya sa akong sekreto? Unsa man sang sekreto ang nahibawan? Unsa may akong sekreto? Bahin ni Anghela? Nahibaw na mas milagring. Ay, unsa jud ka sekreto nga nahibaw ani ning ni text na ako sa libugan eh. May sekreto pa bagud ko. Ay, natubang si milagring nako. Mubalin lang ko sa sahog. Mubalin ko sa sahog. Mupahawa na lang ko din sa katre. Ay, kakasog na ba mo igot aning katre ha? May lagdi makamatas milagring. Ping, asa ka? Palayo, Gring. Kaduol ba niyo? Oh, ganong nagmata pa bang ka? Uy, nagkupot naman sa day ka anang imong cellphone. Kinsa naman sa imong gitawgan, ha? Bibing, ang bina... Ay. Si Lulong na sa imong gitawgan, ha? Ay, nara ko'y gibasa nga text. Text? Oh, kinsa man ni? Unsa man ni, ha? Sekreto? Unsa man ni, Ping? Unsay buot ipasabot ini? Unsay ipasabot ini, Ping? Kinsa ni? Sinay na mong tingog. Istoryahan ta ka. Puslan man nga nakamata na ka. Kinsa lagi ni?